So what's up mga gaon, hali kuyogi ko ninyo mga unta karog chicken isaw di ara sa apa na diat mao na atong pinakusgan nga chicken isaw mga gaon unya sa apa na diat dire tong subscribe sa atong YouTube channel Paok 3C Tripin official. So ana na daw ato nang burakan so dugay-dugay pa mauna atong chicken isaw mga gaon tinai tirada ba no sa apa na diat so dugay-dugay latos tinta gikan pangumpra ba no. Sapa na mga rito sa to diha. Daray. Patis, matik, suka. Magic sars. Sapa na mga sili na to diha. Mao ni mga ingredients na to mga gaon sukar. Latos, limonsito. Ana na mga teknik na to diha, mga limonsito bro. Ato rin na bukharon din. Kita ta na mga tinai da. Chicken isaw bro. Nya lapuan ta na kadiyot. Matik ba. Sapa na mga lapwa na to din mga gaon. Para goods kay ni kaon ba no. Ato nang lapwaan. Mga lapwa ba no. Paabot mga pila ka minutes. So mga 5 minutes baron goods. Ana ra bukal na. So ana dayon burakan dan pakita din natong mga kuan na to diha mga aritos na to diha. Ana nang sapa na din atong mga kuan mga gini-slice na nato bano ato gipaspasan slice dito ya ugasan din nato kadiyot mga gaon para lims ba nawa naman mga box mga bukal ba no. So ana na diha gamitan ta mga kayon na mix sapa na way dugay mga gaon. So ato na tangan og limonsito daan para wa sa langsi ba no. Pusan na ni mga gaon. Dugay-dugay sapa na diha. Luno din natong Bombay gahos yun. Mo na number 1 to pinaka kuan ba pahumot mga gaon ba. Pambaton to ba o katong lingin-lingin ba no. Nga ni basta maon siya ng mga lingin-lingin. Sapa na mga lingin-lingin na to mga gaon. Okay sapa na mga kaukayan na to diha. Ato papuahon so ni puwan na lunod din na dito mga gaon way dugay-dugay diha. Okay bayad sa Milo sapa na diha. Buuan din nagpatis mga gaon ano na diha. Sapa na patis diha uba ka tuyok mo no. Okay gamay sapa na mga kaukayan na sunod buuan na sa nato suka na sa mga gaon. Sapa na suka diha. Isaw bro, isaw. Isaw din ni Tagalog di isaw, tinai. Panganig silis pada sapa na di mapahanghang gamay bag dahon-dahon ba no. Ano di para hunumba style ba. Kulba kay mo. Adubong humba. Kulba kay mga galawan ba. Sapa na masigir kag ukay na gaon. Buwan to kuan di Friday to ubig mo. Sapa na mga Sprite pangulngol may lasa ba mao ni mga tiklik na tumagaon para ang lasa ba lamig ni cans ba cans mo sa mga laos ba ana ni mga tics na to mga techniques ba no. Sapa na dia bubuan na sukar din mo. Pagtuyo ka. Mga sukar ito mga gaon. Tituyo ka no. Tadauran, matik. Na diha mga gaon. Nikulos na ba no. Nihubas ang sabaw ba. Diha na mga gawas mga kalamian mga gaon. Tinai. Isaw. Chicken isaw. Diara. Sa mga shout out yung mga gaon. Matik, comment lang mo sa comment section ng mga gaon kaya matik ta shout out yung mga gaon. Please go like and share yung mga gaon. Ana na mga ukaya na to yung mga gaon. Sapa na diha. Sapa na diha. Awa ng mga gaon. Latos tinai yung mix ba. Huka din ta. Ang gutom kay klaron kay ngulngul kay sandan ba no. Ukaran din na dayon matik.
Sapa na dia mga gaon? Sapa na itong mga tinai dia mga galon? Sapa na dia mga galawan sa itong tinai? Buong ditso na hukad. Dara. Sapa na dia? Sus, wala na. Maho na sudan. Klaro na kayo mga galon. Ngul-ngul na kayo ba? Sapa na mga kangul-ngulan na ito dia mga galon? Mga kangul-ngulan ba no? Taray. Na. Wala na. Ituyok na. So, shout out dahil ha sa atong mga sponsored Matic Tats Nadi. Taraw na ilang-ilain na. Laman na ilang-ilangay lato sa dito. Daray. Sapa na mga gaon. Alright. Balik pa. Wala na daging lusultan ha. Kamuton. Kamuton ay. Way kutsara kamuton. Birakan dito. Buong ano nakakulbo na. Matik ba no? Buong wala naglaro kay gutom kay ba no? Sapa na mga kainan dia mga gaon. Wala. Apa na daw lingi ay ba? Ngul-ngul kay baglaro kay gutom kay mga gaon ba? Awan ang mga galawan na to. Gutom kay ba no? Gut nya tums kay ba?